Oh, lami ka itong pagkabuwad oh. Kinanglan siya, di ka doon mo kanang ugat juga sa tanan ba para dili gahi og kuana. Uy, maugad ra siya dayon kay ramang kainit. Di buwadan han siya balik kay sug kuana. Indot kay siya kay magmantika. Kaya ni siyang kuan katunay ng utana di ay yun sana ako ni pagbabad paminta na siya gamay nga tuyo nya o dagat tubig dagat nya gamay nga bitsin para malasa ato ang buwad. So di ana kuan ni siya ka kilo unom. Hello guys, madong adlaw puntahan guys. Kaya nakapalit na ko og bulag ikog nga isda. Presko pa siya guys kay diri naman sa uslog na siya na kuha. Nga ang gihan yung 250 unong ka kilo mo may nabilin. Pero dapat mangita pa taglaing isda. Pero presko magugay na siya. Mangi isa ko. So, nakapalit day ko presko pa kayo nagda guys. Wow. Unong ka kilo presko pa kayo na siya. Tag 260 ang kilo guys. Masya muna kog bulag. Uli nanagat diha ko. Nay bang kali ko. Ay nanagat di sila. Dagko ang dayon sa glaran. Marapad ni dagko na kayo sa. Presko pa kayo guys oh. Wala pa kayo kasa. Pag-onday ka ng pang hindi talaga guys kay presko kayo ang dagat. Dungog mo ang pagwasak sa A few moments later. Guys, na nabibungag atong bagong tinom nga sikwa guys. Oh. Ang harbison. Ako guys siya. So there guys ang gipunan og 2 ka kilo. So gibawasan na mo ni nga may kay prito nilas ni Colo Cristel. So lami ka doon ni siya kay nakamarinate yun di siya og 1 night. So tanawa guys oh. Buwak silang tanan diha padung didto oh. So ang gitanom dari guys murag tulo ni sa kaklase nga color. Ito na igagmay nga ingani na ah. Naapod siya orange nga ingani na ah. Naapod siya katong gagmay jud kaayo sa guys nga ingani oh. Anang iyang kuan gamay ana ah. So wa pa sa ning dako. So ano siyang gipang butang sa juta guys kay arong kuan siya mo kung sa kaangon gud dili mo nimo mabubuan. Ngani oh.
Mapod siya arang ka pink nga ingani guys nga kuan. Kani ahang mga bumbil na rin guys. Kuan ni kay na may daghang nga mga bumbil nga lain color. Pero kani aha ani kuan ni siya kanang wild nga bumbil ra ning kani. Ang turo mo makitaan ra ni ninyo sa kuan sa mga kalsada. So mag-landscape ko rin guys kay ahang sayuti na matay man. Yung limpyo sila dito sa mga bintana guys, mga abro yung bintana guys, yung limpyo sila sa estilo sinikon. Yung pa yung mindot tayo nga kuan guys. Among bantay na askuan bantam nagbantay sa pultahan. Sukos nikol kay manguan siya kanang mangiti. Ngitiyuhan ra god. Ani siya hapit na ni siya kuan mahuman ba? Mahuman og kuan kadugayan kay tangtang naman na siya guys. Kung maghinay mi og kuan kay didto akong tamnan og malbiri. Kaya naman ko'y malbiri na usa para mulandong dari guys. Magtanom ko karon og malbiri. So kuan ra ni ka klase ni hang bumbil dari guys. Mga 5 ra siguro ni or unong ka klase. Ano pa di ko yellow. Ano yellow man ni. Imutang nas kasing balde na ang yellow. Diya aron nagilirahan diha okay aron di makit-an tong gasbay ba. Pataasin na siya na. Sugod na siya og ano. Yung mga nagang kong gihawanan guys na nag tabil na mabud sila diha og kuan na lain kay tan-aw no nang ko nga makuan diha tabunan og bumbil ba para di makita kada didto. Mag-vlog ko dari nindot kay sa tan-awon kay kuan mga tabunan na naman wala sila putdi. Muda ko puding rubber tree na. Katong dito sa gitan mo sa ilari dada yung muda ko na mulandong na diha. Diya ka rin nga mga tanre gisilong na ni kay. Udi ni mo ni isilong, grabe, sunog. Sunog din siya. No? Kani siya raman siyang kabuutan kay mamanibantay na mo dari no. Kiss mama. Ano siyang kabuutan? Ang ipang silong dari guys, okay. Kuan. Hindi mo ni paintan sunog. Jawa sa koy vlog pinakaadlaw guys kay bisili ko panadline lagi. Busy ko sideline lagi karon ka palita og buwad. Bitaw salamat ka Mambi kay si Mambi dai ni palit dadto buwad. Kay katong buwad dadton to na mo og Cebu puhon hapit na. Dadton na mo to og Manila. Gaduyan nag-usa kay mura man ag panahon itipit man rong adlaw ron nga Bernice na pila ka adlaw na kuway kuan guys. Okay, dito focus. Dikas gahapon adlaw guys manang pakabantay mo katong mga friends na dali sa Facebook nga sa hindi ko makapost og kuan kay busy ka si Nicole ug si Crystal nagsugod na sila panglimpyo sa mga bintana kay kada semana man na limpyuhan guys kaya gatak singot kuan kay abog dari kay nalagi ko ag bangka sa likod grabe sa dupak adto guys paningat ko kay nagbuwad lagi ko ditong 2 ka kilo diag sa ka kilo gi pabili na mo kay pritong Nicole okay naman na siya guys kay hindi man kadto yung magsige sa pangiti igwa man lang kung anong tissue ni Nicole kay naanad man din siya dari yung tiris mo lang pasagdan lang po na mo kay luoy man mo lang pasagdan kay luoy man pag among palayason no
To guys, thank you for watching guys. Amping ug ampo tang tanan guys.